pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Sa ako ang pagkabata, na ako'y nahinumduman nga usa ka klase nga panghitabo nga hadlok siya para sa kuha. Samtang nagtanaw ako sa kauban ako mga bata, hilabi na sa usa ka bata nga nawagtangan sa iyang kinabuhi. Ang nahitabo niini tungod kay ang iyahang ginikanan, ang iyahang inahan, iyang amahan na nagat, tapos iyang inahan kay grabe ka sugarol. Grabe ka sugarol. Sumauto nga sa sigig sugal ang iyang anak kay miuli tungod kay naligo og dagat. And then ang inahanon ta makakita raw ta siya sa iyang anak, makabadlong ra siya, naara siya duol, pero nawagtangan siya sa focus tungod kay mas naka-focus siya sa maong sugal. So ang bata nang naunaw siya og tubig, tapos ngadto siya ni kawra sa banga. So ang banga kay gamay na lang og tubig. So mao to ang bata kay nasulod sa banga or sa kanang jar, nasulod siya didto. Tapos iyang tiil na asa mabaw until nga ang bata nalumos siya og namatay siya. Ang ginikanan, nakabantay siya sa maong iyang anak, pero ulahin na ang tanan. Patay na. Nalumos. Totally patay na tungod kay taod-taod na siya
tuwa didto upside down naasulod sa banga. Kung atong tanawon kani nga storya, ato makita nga diin sa bisan unsa ka mubong higayon o bisan unsa ka dali nga panghitabo, pwede nga naay grabe kaayo kadako nga mga panghitabo ang nahitabo kung wala ta nakabantay o wala ta nakafocus sa ato ang ginatan-aw. Kung naatay tumong tapos sa kadali ilang wa ta nakafocus ni adto, dako kayo ang kausaban ni bisan sa atong kinabuhi, tapos nay mga tao nga naka-impluwensya nato. Grabe ka nindot ang pagtulunan sa inyong ginikanan, tapos sa mubong higayon nakuyog sa mga barkada, grabe kayo ang impluwensya, tapos lulong na sa droga, bisyo, bisan unsa. Like grabe sa kagamay nga higayon, kung mawagtangan ta sa focus, mawagtangan ta sa kaning saktong panglantaw, dako kayo ni siya og kausaban. Karon nga bulan, Oktubre, mao siya ang buwan maghisgot kita mahitungod sa mission. Unsa man ning mission maghisgot ta mahitungod sa unsa may tumong sa mga tao ngano naata sa kalibutan. Dumayntag ang tao naa sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang tao para sa pagsimba niya. Apan dagan sa mga tao ang wala misimba sa Ginoo. So mao nang naatay mission. Ang mission mao ni siya ang pag-abot ngadto sa mga tao, ipaabot nato ang maayong balita, ipaabot nato nila kung kinsa ang Dios, ipaabot nato nila kung unsa ang mensahe sa Dios, unsa ang kaluwasan, para pod sila mismo makakita nga naay Dios, makabalo sila ng kasala sila, maghinulsol sila sa ilahang mga sala, ug ilang dawaton si Kristo isip Ginoog manluwas sa ilang kinabuhi, ug mabatunan nila ang kaluwasan. Ug ato nakita mao na siya ang mission. Atong ipakaylap sa tibuok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa kaluwasan. Ug kani atong mensahe karon, mao ni siya atong paghisgutan kung unsa man kining mission, unsa man ato ang mission, ug unsa may dapat atong buhaton para matuman nato kini or makabahin kita niini. Like kung naatay mission, wa nagpasabot nga sa ilaha lang na. Kitang tanan nga naay Dios sa ilang kinabuhi, tanan nga naay relasyon sa Ginoo, kitang tanan kabahin kita sa maong mission. Ang atong mensahe makita diha sa libro sa Lucas kapitulo 24, versikulo 44 hangtod sa 49. Ang atong mensahe makita diha sa libro sa Lucas kapitulo 24, versikulo 44 hangtod 49. Akong pagbasahon ng mensahe sa Dios nagaingon sa versikulo 44, unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Og miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga. Unya ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan o gahom sa balaang Espiritu Santo. Ato makita niini sa bersikulo 44 ug bersikulo 45, ato makita nga kaning misyon
naa siya'y kaning gitawag na tuog tinubdan. Og ato makita niini nga diin ang tinubdan sa maong misyon, ang tinubdan sa maong sugo, ang tinubdan niining tanan mao ang mensahe sa Dios. Mao ang pulong sa Dios. Mao ang Biblia. So sa dili pa kita moadto sa unahan, atong pagatan-awon unsa man kini og mga itagtabang sa Ginoo nga iyang ablihan ang ato ang hunahuna, hikapon niya ang atong kasing-kasing nga masayran nato sa iyang mensahe ug atong maaplikar sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Magampo sa ta. Labing gamahanan ug balaan ng mga Dios ninintak naa. Salamat o Dios sa imuhang dakong gugma sa matag usa. Salamat sa imong dakong kaluoy. Salamat o Dios sa imong gibuhat tanan-tanan para sa mua, ni bisan kamatayon ngadto ibabaw sa cross, imong gidawat, imong gibuhat para sa kapasayloan sa among mga sala. Ug salamat o Dios ninintak naa, imuhang gipa hinumduman ang matag usa nga diin naghisgot kami kining buwan sa Oktubre, paghisgutan namo kaning misyon nga imong gipa ang gihatag ipabuhat diri sa mua. Tugoti o Dios nga din among makuha kining tanan nga diin kung unsa imong kasing-kasing ug unsa imong tumong, unsa imong kalipay ug kabubut-on, mausab ang naa sa among kasing-kasing, mao ang gipitik sa among kasing-kasing, mao among kalipay ug mao ang amo ang pagabuhaton. Nibisan ako ubos nimong alagad gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa imong mensahe nga mapaabot ngadto sa imong mga kaanakan nga naikausaban silang kinabuhi pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, sa bersikulo 44 o 45, ato makita diri nga ang tinubdan sa maong misyon mao ang mensahe, mao ang pulong sa Dios. Kung atong pagabasahon sa kinalasan sa 44, kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. 45, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Kani nga mga panghitabo mao ning panahona nga diin si Ginoong Jesucristo hapit na mobalik sa kalangitan. Hapit na siya mukayab sa kalangitan. So, mao ni siyang panahona nga diin kuyog siya sa iyahang mga disipulo human sa pagkabanhaw. Ato makita niining mensahe nga diin gusto ipaabot ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinun-an kung unsa ni siya kaimportante kani nga misyon. Kung ato makita ang usa sa mga tumong ni Ginoong Jesucristo nga diin nianhi siya sa kalibutan, mamatay ngadto ibabaw sa cross para sa sala sa mga katawhan. Para ang tanang tao makabaton og paglaom, para ang tanang tao makabaton sa kapasayloan sa ilang mga sala. Kung ato siyang tan-awon sa pinakadako nga imahe, mao ato makita nga diin si Ginoong Jesucristo namatay ngadto ibabaw sa cross para sa sala sa mga tao, para sa kapasayloan sa sala sa mga tao. Human si Ginoong Jesucristo namatay ngadto ibabaw sa cross, kita mismo nga nasayod kung unsay gibuhat ni Ginoong Jesucristo ngadto ibabaw sa cross, kita mismo may nasayod unsa ang pamaagi sa kaluwasan ug kana pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Kita mismo may nasayod nga diin kani mga tawhana nga diin wala pay relasyon sa Ginoo, kani mga tawhana pod sila nabutaan sila sa tagsa-tagsa nila ka kinabuhi, spiritually blinded nga diin wala nila nakita ang kamatuoran ug mao nang tan-aw nila nga diin ang makaluwas sa tao ang pagbuhat og maayo, ang makaluwas sa tao ang pagkareliyoso, ang makaluwas sa tao ang kaning bisan unsa nga mga tradisyon. Kaning pagbuhat og maayo, pagkareliyoso, pag unsa na mga tradisyon, di man ko makaingon nga bati siya. Pero
dili siya ang rason nga maoy makaluwas sa tao. Ang makaluwas sa tao ang pagtuo ni Ginoong Kristo ug unsa iyang gibuhat ngadto ibabaw sa cross, kamatayon ngadto ibabaw sa cross, pagpaula sa dugo ngadto ibabaw sa cross, ug mao na siya ang pagdawat ato ni Ginoong Kristo nga diin atong giangkon nga makasala kita nang haytag pasaylo gidawat ato siya Ginoong manuluwas sa atong kinabuhi. Ug anha diha dayon nakabaton kita sa maong kaluwasan. Ug mao na kini nga mensahe gusto ipasabot ni Ginoong Kristo sa mga tao nga naay relasyon niyang daan nga diin ikaw na ang makarelasyon sa Ginoo. Then kabahin ka niini sa maong sugo sa Dios. Kabahin ka niini nga misyon. Ug ato makita niini, unang atong bantayan, mao na diin kung ang tinubdan sa mga misyon, mao ang mensahe, mao ang pulong sa Dios, din una natong bantayan mao nga ang atong igasulti ang mensahe sa Dios og dili atong mensahe. Balikon ako. Kung ang tinubdan sa mga misyon mao ang pulong sa Dios, so una natong bantayan mao ang atong ipaambit ngadto sa uban ang mensahe sa Dios dili ang atong mensahe. Tungod kay una sa tanan, naidaghan kayo nga mga tao nga kamao kay manulti bisan pag bakak ang ilang gisulti, kung kamao kay sila manulti, mahimong murag tinuod. Ato pong mabantayan nga diin dagan sa mga tao ni bisan nagamit sila sa pulong sa Ginoo, dagan sa mga tao nagigamit nila ang pulong sa Ginoo pero ilang gisulti kung unsa ang mensahe nila ngadto sa mga tao, dili kung unsa ang mensahe sa Dios. Naatay gitawag og kaning sa among pagtuon sa Bible School nami gitawag kaning exegesis, ug mao ni siya ang among isulti kung unsa ang gisulti sa mensahe sa Dios. Mao na siya ang buhat sa mga pastor, ilang isulti unsa ang gisulti sa mensahe sa Dios. Napod na gitawag exegesis, mura na siya og kaning kita mo ay murag musulti sa atong mensahe pero atong gigamit ang mensahe sa Ginoo. So kung atong makita niini nga murag kung atong timbang-timbangon sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, sa panahon nga di naay tao nga nakinahanglan sa kaluwasan, naay tao nga kinahanglan niya masabtan kung unsa ang kaluwasan, o nakay kahigayonan nga paambit sa mensahe sa Dios ngadto sa ubang tao, tuguti nga diin ang mensahe sa Dios imong ipaabot sa iyaha. Tuguti nga diin imong ipaabot sa iyaha kung unsa ang mensahe sa Dios, unsa ang naaspulong sa Dios, unsa ang sugo sa Dios, unsa ang mando sa Dios, unsa ang gugma sa Dios, ipaabot ngadto sa iyaha, dili tungod kay unsa ang mensahe nimo ngadto sa ilaha. Tungod kay bisan unsa to pag tan-aw, daghan kayo ang mga gitawag nato mga Christian nga mga authors nga nagsuwat sila ng mga libro nga diin grabe kanindot ang gipangsuwat pero mensahe nila siguro yung uban pipila nga mo contradict mahitungod sa wala may sayop sa mensahe nila kung sakto lang ilang gisulti. Siguro kana siya nga istorya, kana siya nga punto kinahanglan nato siyang tan-awon sa saon sa mang paagi. Mao kini siya, do ang iyang pagsulti wala may sayop, okay man, mensahe lang niya, makaayo sa ubang tao, pero ang pangutana, mao kini siya, naghatag ba nga kani mga tawhana mapaduol pinaagi niya ng istorya? So kung naa siya gi-istorya nga makakonek sa mensahe sa Dios o sila mismo nga diin makakonek sila sa mensahe sa Ginoo, makakonek sila sa Ginoo, din maayo kana siya. Apan kung gitudluan lamang sa sakto nga moing tag nindot ilang gisulti kunuhay, tapos moingon tang okay lang ilang gisulti tungod kay wala man sila nag huna-huna og bati sa ubang tao, una niya nga atong bantayan mao kini siyang moingon nga isalig ang
buhata ang tanan nimong makaya, tapos kung di na nimo makaya isalig na sa Ginoo. O example sama ni ana. Di ba wala siya sayop kung atong tanawon, buhata ang tanan, tapos kung di na nimo makaya isalig sa Ginoo. Di ba wala siya sayop? Pero kung atong siyang tanawon, na siya sayop sa asa man nga paagi. So imong buhaton ng tanan, tapos kung di na nimo makaya, isalig nimo sa Ginoo. Pero unsa man naa sa mensahe sa Dios? Ang mensahe sa Dios, isalig nimo ang tanan sa Ginoo, makaya man nimo o dili makaya, imong isalig sa Ginoo. Sa panahon nga kung makaya nimo tapos dili ka mo salig sa Ginoo, murag imong gihatagan og pagsalig imong kaugalingon nga kaya nimo bisan walay tabang sa Dios. Nakuha na to. Ang iyang gisulti, okay lang, walay bati, pero kung i-apply to sa kinabuhi sa tao, murag usa sa mga rason nga murag muduol siya sa Ginoo kung di na niya makaya, pero kung kaya niya murag okay lang nga layo siya sa Ginoo. So sama ingon ana. So ato makita nga di na ato ipaambit ngadto sa mga tao mao ang mensahe sa Dios, dili ang mensahe nga gusto lang nato. Tungod kay usahay natay mga termino nga kining di na siya nindot gamiton. Sama ni anang magtiayon or manag-uya baron nga mogamit og kaning istorya nga moingon nga di nako kaya mabuhi kung wala ka, tapos sumpayan dayon na nga ikaw ra jud ang naghatag nakog tinuod nga kalipay. So kung kana nga mga istorya nindot man okay lang, pero kung ato siyang tan-awon, like di siya mabuhi kung wala siya, wala iyang kapares, wala iyang kapikas, mura mag bisan pag naay Ginoo basta wa siya kapikas, mamatay gihapon siya. Like dili takos ang iyang pagkinabuhi kung wala iyang kapikas bisan pag naay Ginoo, di ba? Panduha mo ingon nga ikaw ra ang naghatag nakog tinuod nga kalipay. Bisan sa nato siya pagbali-bali. So sa ingon ana nga punto, wala ba niya nakita ang kalipay diha sa Ginoo? So mao na nga usahay atong bantayan kani atong mga gipang istorya, tungod kay tan-aw nato gikan siya sa ato ang feeling, gikan sa atong pagbati, gikan sa atong kasing-kasing, gikan sa emosyon nga nisulti kita, pero di malikayan kung di nato timbang-timbangon sayop di ay. So mao na siya nga diin kung ang tinubdan sa mensahe sa Dios, mao ang pulong sa Dios, ato ipaambit ang mensahe sa Dios, dili ang ato ang mensahe. Panduha, dili nato kayang mapaambit ngadto sa ubang tao ang mensahe sa Dios kung kita mismo wala jud mo tuo kung unsa ang mensahe sa Dios. Akong gusto ipasabot, kamao kay ta mosulti sa mensahe sa Dios ngadto sa ubang tao, tapos kita mismo wa nagkinabuhi sa atong gisulti. Nahimo ta nga leader sa simbahan, pero subo man pamalandungon, pero usahay di gihapon nato makontrol ang mga ngabil nga kusog gihapon kay mamalikas. Tapos leader ta sa simbahan. Tapos maingon ta nga okay na siya. Di man siya okay, walay sayop nga okay atubangan sa Ginoo. Siguro ang mga tao nga moingon tag mature spiritually, mosabot sila, pero dagan sa mga tao nga diin bag-o pa sa ilang pagtuo o bisan sa mga tao nga padung pa motuo, mapandol ng daan sa sinultihan sa mga tao nga nagsulti, nga nagdala sa mensahe sa Ginoo, tapos di makita sa ilang sinultihan na ang pagpamalikas, na ang pagpanunglo, o di ba ka sa binuhatan, tungod kay di makita sa binuhatan, tungod kay manapat gihapon, o di ba ka sa sinultihan, kusog kay magbuhat, o mga istorya, mangdaot sa ubang tao, like, sama ni ining tanan. Like kung kita mao ang mensahero, kita mao ay nagdala sa mensahe sa Dios, kita mao ay tigpaambit sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao, ang mga tao nga nagtan-aw nato, ang mga tao nga atong ginasultihan, dapat makita pud nila kung unsa ang atong giistorya. Dapat makita pud nila
ang tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa tao nga ang tao ni dawat ti Kristo nagsulti sa mensahe sa Dios ug makita ang kausaban sa ilaha nga kinabuhi. Ug mao na nga diin ug mao na ang panduha nga atong makita niini nga diin ang tao nga nagsulti sa mensahe sa Dios ato pong tan-awon nga diin siya pod nakita pod ang mensahe sa Dios sa iya nga kinabuhi. Panduha nga ato makita niini mao ang sa bersikulo 46 ug bersikulo 47. Akong pagabasahon diri nag-ingon og miingon siya kanila kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa yangalan ang mensahe mahitungod mao ni siya mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So ato makita nini nga diin nalambigit sa atong pagsulti sa mensahe sa Ginoo mao ang unsay gibuhat sa Ginoo. So atong isulti ang mensahe sa Ginoo ngadto sa mga tao para makasabot sila kung unsa ang pamaagi sa kaluwasan, unsa ato po ipaambit unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo ngadto ibabaw sa cross nga diin namatay siya, nagpaula siya sa iyang dugo ngadto ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa mga sala sa mga tao. Ug mao na siya ang atong nakita diri sa Korintay City. Nga diin duha ka butang. Una, paghinulsol, panduha, pagpasaylo. So kung atong tan-awon niini, ang kaluwasan mapaabot sa matag usa. Una, kung sila mismo na ay kasing-kasing nga maghinulsol, panduha, kung sila mismo naghinulsol sila, midawat sila, like ni angkon gid sila nga nakabuhat sila og sala, panduha nga ato makita naa diha ang pagpasaylo. So kung atong tan-awon, si Ginoong Hesukristo namatay ngadto ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa mga sala. Pero ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo mahimo siyang epektibo sa kinabuhi sa tao sa panahon nga ang tao modawat niini. Kung ang tao modawat motuo sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo, mahimong epektibo ang kamatayon niya ngadto ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa sala sa kinabuhi sa usa ka tawo. Like naana given na daan, like naana pasayloon na ang sala sa mga tao, pero nagkinahanglan siya sa kasing-kasing nga maghinulsol o mudawat sa maong kapasayloan. Mura ra gud na og kaning nag-order kag pagkaon, tapos gi-deliver na ang pagkaon naana ang pagkaon, naana siya. Pero kinahanglan ka mukaon para mabusog ka. Like bisan unsa pa kadaghan ang pagkaon nga imong gi-order, bisan pag nananas lamisa, gibutang na siya, like okay na, hanay na ang tanan na ang pagkaon, pero kung di gid ka mukaon, di jud ka mabusog. Pero kung imo na siyang kanon, mahimo siyang epektibo sa imong lawas og mabusog ka. Sama sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo nga ibabaw sa cross, nga diin okay na nanay kapasayloan sa mga sala, pero mahimo siyang epektibo sa panahon nga ang tao mudawat mo angkon nga kabuhat siyang sala ug mangayo siya pasaylo sa Ginoo og dihan dapita pasayloon siya sa Dios sa iyang mga sala ug makabaton siya sa kaluwasan kung kinasing-kasing iyang gidawat si Kristo isip Ginoo og manuluwas sa iyang kinabuhi. Tungod kay kung atong tan-awon sa 46 nag-ingon diri og miingon siya kanila kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug mao na siya ang usa sa mga mensahe nga ipaabot sa matag usa nga din ang Mesiyas pasabot niya na ang Mesiyas mao ni siya ang kaning manluluwas nga ipaabot sa mga Hudiyo gikan pa sa Old Testament hantod na pila na lang katuig na abot na sa New Testament nga diin kung ato nakita ang mga Hudiyo nag-anticipate sila like naa sila gipaabot nga din maabot ra jud ang Mesiyas tungod kay mao ni siya ang kaning kaning prophecy sa Old Testament sa ato mga katigulangan nga moabot ang manluluwas tapos
mao na ginganlan nila og Mesiyas. And then ang ginahisgutan diri, ang Mesiyas mag-anto siya, mamatay siya, tapos mabanhaw siya katulong adlaw. Kinsa man na siya? Si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo mianhi siya sa kalibutan, namatay siya, human sa gilubong siya, human sa katulong adlaw, nabanhaw siya. Siya ang Mesiyas. Pasabot niya na, siya ang manluluwas. Si Ginoong Jesucristo ang manluluwas. Og mao na nga din kung siya ang manluluwas, siya ang namatay nga ibabaw sa cross, siya ra jud ang paagi nga ang tao pod maluwas, pinaagi ni Ginoong Jesucristo, o pinaagi sa pagtuo sa usa ka tawo nga motuo sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. So kung ato makita niini nga ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo, kung maghisgot man ta ilang bigit ato ang kaluwasan, nagkinahanglan pud siya nga diin kung mabatunan nato ang kaluwasan, nagkinahanglan siya og paghinulsol sa ato mga sala. Kinahanglan siya paghinulsol sa ato mga sala. Panduha, mao nga diin atong tan-awon nga diin human kita naghinulsol sa ato mga sala. Atong dawaton unsa ang paagi sa kaluwasan, unsa ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo ngadto ibabaw sa cross. Atong dawaton si Kristo isip Ginoo Dios og manluluwas sa atong kinabuhi. Ug ato makita niini nga diin ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo ngadto ibabaw sa cross, naghatag siya og paglaom, naghatag siya og kaluwasan, naghatag siya og kapasayloan sa mga sala. Like tanan-tanan gihatag na sa Ginoo para sa matag usa. Tanan-tanan gibuhat sa Ginoo para sa matag usa. Ug mao na siya ang mission nato. Ang mission nato nga kanang tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo, kanang kaluwasan, kamatayon nga ibabaw sa cross, pagpaula sa dugo para sa kapasayloan sa mga sala, kanang tanan mao na siya ang mission nato. Mao na ato ipaabot sa mga tao nga sila pud mismo makabaton sa maong kaluwasan, makabaton sa maong relasyon, nga makarelasyon sila sa Ginoo. Mao na siya ang atong mission ipaabot ngadto nato sa ubang tao nga wala pa makaila sa Ginoo. Mayon tag sa Pilipinas, ang Pilipinas daw is a Christian nation. Yes, dagan sa mga tao, majority sa mga tao nakaila sa Ginoo. Pero ang pangutana, pila man ka tao, majority ba o tanan ba nga nakaila sa Ginoo? Kana pun mga tawhanan na ay relasyon sa Ginoo? Kana ba mga tawhanan tanan pod ni dawat nga si Ginoong Jesucristo mao ilang Dios ug mao manluluwas sa ilang kinabuhi? No, it is not. Pipila lamang sa ilaha. Pasabot niya na, nakaila sila nga na Ginoo, nakabalo sila nga Ginoo si Ginoong Jesucristo, pero wa nagpasabot nga diin nakabaton sila sa kaluwasan. Tungod kay ngano man, wala nila dawata, wala nila ang kunan ng kabuhat silang sala, wala nila dawata si Kristo isip Ginoo manluluwas sa ilang kinabuhi. So mahimong wala o wala epekto ang tanan sa panahon nga igo lang pag-ila nga nay Ginoo, tapos wala tay gibuhat para sa atong kaluwasan. So, andam na ang tanan, ang kaluwasan baliko nako, giandam na ang tanan sa Ginoo, okay na ang tanan na ang kapasayloan sa mga sala, human na ang iyang pagsakripisyo nga ibabaw sa cross. Siya nag-imbita sa matag usa nga diin maghinulsol sa ilang mga sala ug mobalik diha sa Ginoo. So ang tawo nga naghinulsol sa iyang mga sala, kung ato siyang tan-awon, dili igo nga makaila lang ta sa Ginoo, kundi dapat kung nakailatas Ginoo, kung nakailata kung unsa ang gibuhat sa Ginoo, ang atong buhaton, ang kuno na to nga kabuhat kitag mga sala, nakabuhat kitag sala, mga itag pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala, atong tugutan nga ang Dios may maghari sa atong kinabuhi, atong dawaton ang Dios, si Ginoong Jesucristo, isip Dios, Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Sa ingon anang paagi, ana nato mabatunan ang kaluwasan nga maoy paabot gikan sa mensahe sa Dios ngadto sa tanan nga may dalunggan nga naminaw karon. Pantulo, mao nga kung ato makita niini, unsa man kalapad ang atong misyon. Unsa man kalapad ang atong misyon. Ato makita nga diin sa bersikulo 47, akong pagbabasahon diri, kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Unsa gingon? Ngadto sa tanang mga nasod
sugod sa Jerusalem. So ang gilap doon, tanang nasod, dili lamang diri diha, dili lamang diri sa Kamputhaw, dili lamang diri sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan ingon na kalapad ang ato ang misyon. Ug ato makita sa 48, kamo mga saksi ni ining mga butanga. Kung kamo mao mga saksi, kamo mo'y nakakita, kamo mo'y musulti. Sama ra gud sa usa ka insidente. Di ba kung nay usa ka insidente kaning mga saksi, mao gina sila ang kaning naay mas bugat nga istorya tungod kay sila mo'y nakakita, nakadungog, nakasinati. Sila mo'y mga saksi. So kung ato makita, ingon si Ginoong Jesucristo, kamo maong saksi nining tanan, nakakita kamo nining mga butanga, nasayod kamo, nakadungog kamo, ug dapat inyohan isulti ngadto sa mga tawo nga wala makadungog niini. So ang gusto nako ipasabot sa matag usa, kitang tanan nga naminaw karon nga naay relasyon sa Ginoo, naay Dios sa kinabuhi, kitang tanan mga saksi pud kita nga nadungog nato sa mensahe sa Ginoo kung unsay dapat anong pagabuhaton, ug atong ipaabot ngadto sa mga tawo unsa kinsa ang Dios, unsa iyang gibuhat, ug unsa ang paagi sa kaluwasan. Kung ikaw usa ka ginikanan, sultiha ang imong anak mahitungod sa kaluwasan. Kung ikaw usa ka anak tapos na kay ginikanan nga wala pa naluwas o mga kaliwat, sultihi sila mahitungod sa kaluwasan, mahitungod kung kinsa ang Dios and iampo sila. Ikaw usa ka maestra, tudloi ang imong mga estudyante tungod kay dako kayo nga siya nga responsibilidad, dako kay siya nga pribilehiyo o oportunidad para sa imuha nga diin makapaambit sa mensahe sa Dios ngadto sa mga estudyante. Ayo siguro na mga maestra nga morason nga bati siya. Actually kung naata sa Pilipinas, free ra taw nga mo istorya ni ana. Ato makita niini nga diin dili na to ihikaw ang kaning mga gamayng mga babag para sa dako kayo nga epekto mahitungod sa kaluwasan sa mga estudyante. Tapos gamay ra nga babag tapos may tagdili. So ingon ana. And then kung ikaw naa ka sa nagtrabaho sa mga office, na kay mga kauban sa trabaho, ipaambit sa ilaha ang mensahe sa Dios. Tungod kay subo man pamalandungon, na ako'y mga nadungog, na ako'y mga nakita nga mga Kristohanon nga sila unta ang upaambit sa mensahe sa Dios ngadto sa ilang mga kauban sa trabaho, ang nahitabo na noon sila na ni kuyog kung unsay gibuhat nga bati sa kauban nila sa trabaho. Tago-tago pa sa ilang pagkakristohanon, so murag bati siya. So mao na siya ang atong usbon karon tungod kay kitang tanan naata niini nga misyon. Ug kani nga misyon dili siya limitado lamang sa atong tugkaran kundi sa tibuok kalibutan. So kung ato makita niini, atong tumanon ang mensahe sa Dios ug atong tumanon ang mensahe sa Dios kani nga atong tumanon ang kani nga misyon ug wala ta nag-inusara ni ining tanan tungod kay samtang atong pagatumanon ang mensahe sa Dios, wala ta pasagdi sa Ginoo moingon nga ikaw lang diha, kundi gipadala sa Ginoo ang iyang balang Espiritu Santo nga mao'y mulamdag sa matag usa nga diin mao'y motabang nato nga diin mopaambit ta sa mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan nga makadungog sa mensahe sa Ginoo. Ug mao na siya ang kaning misyon nato, wala ta nag-inusara kundi kuyog nato ang balang Espiritu Santo. So atong pagabasahon diri sa bersikulo 48 o 49, kinilasan nga mga bersikulo. Kamo mga saksi ni ining mga butanga, ug ako mismo mao ang magpadalangan kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukonsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Gahom gikan sa kahitasan pasabot nini nga mensahe mao ang balaang Espiritu Santo. Kung ato makita sa Buhat kapitulo 1 sa kinalasan ng mga bersikulo o diri sa kapitulo 1 sa libro sa Buhat, ato makita nga din may kayab si Ginoong Jesucristo ngadto sa langit and then iyang gihatag ang balaang Espiritu Santo. So ang ato makita karong panahon nato, ang naa karon nato mao ang balaang Espiritu Santo. Ang balaang Espiritu Santo mao ang mao'y magsilyo na to nga magpasabot nga nga panag-iyata sa Dios. Ang balang Espiritu Santo mao'y maghatag na to kainiton sa pangalagad sa Ginoo. Ang balang Espiritu Santo mao na siya ang
mo convict nato sa panahon nga makabuhat ta og mga butang nga dili malipay ang Ginoo. Mao ni siya ang balang Espiritu Santo nga mao'y magpa-konsensya nato. Kung nakita sa mga Kristohanon nga diin nabugnaw na sila sa pangalagad, ang balang Espiritu Santo mao'y magpahinumdom sa ilaha nga diin mobalik sila or luya na kay sila nga diin kinahanglan nga magmainiton sa pagpangalagad. So ato makita ang balaang Espiritu Santo, ato makita niining dapita nga diin kuyog siya kanato. So ang misyon nga gihatag ni Ginoong Jesucristo diri kanato, misyon kuyog ang Ginoo. So balikon ako, misyon kuyog ang Ginoo. Wala mingon nga din ikaw na diha pasagdan natas Ginoo, unsa may resulta diha? Kumusta naman? Dili na ang Ginoo nga din as if nga mabayran nato ang kalag sa tao. So dili ana no. So ato makita nini nga diin na atay misyon kuyog ang Ginoo. So ako ato siyang tan-awon sa kinaunhan nga mga punto, ang ato ang ipaambit sa mga tao ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios ngadto sa mga tao. Tapos ang balaang Espiritu Santo mao na siya ang maghikap sa kasing-kasing sa tao para sa ilang kausaban. So kung ato makita niini, kung magsulti kita sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao, di ta mag-expect nga mausab dayon sila, di ta mag-expect nga diha dayon na ang kausaban. Kung dili mahimo ta nga dependent, makadepende kita sa lihok sa balang Espiritu Santo sa panahon nga iyang tandugon ang kasing-kasing pahumukon ang kasing-kasing nga din kaning tawhana makabaton sa maong kaluwasan, makabaton sa maong huyangon sa maong kamatuoran nga diin nakita niya nga kinahanglan sa Dios ay ang kinabuhi og mao na siya ang usa sa pinakaanindot nga resulta sa maong misyon. And then pipila lang ka mga pahinumdom mahitungod sa mission. Sa ato nga mission natay gitawag kani mga missionary. Ang kani mga missionaries mao ni siya ang kani mga exclusive jud nga diin ang ilahaging trabaho kay nagmission gid sila. Like pwede man nga naapod tay mga missionary nga mao'y ni support sa mga missionaries. So sila mao'y mga missionary nga ni support financially sa mga missionary nga nag full time. Tod kay mga missionary nga nag full time sila ni agto sila sa ubang nasod, wala sila trabaho, tapos nagsulti sila sa mensahe sa Dios, tapos naalay mga tao nga nag-support sa ilaha, and then gitawag pud sila og kaning mga missionary gihapon. Pero atong tanawon nga kitang tanan alagad sa Ginoo, kitang tanan mga missionary kita. Pasabot niya na kitang tanan mo'y nagbitbit sa kamatuoran, mga saksi kita nalambigit kita, kabahin kita sa maong misyon, mga missionary tang tanan og atong ipaabot sa matag usa kung kinsa ang Dios unsa gibuhat sa Dios para makabaton sila sa maong kaluwasan. Sa ato ang panahon karon natay duha ka klase nga missionary natay gitawag local missionary o kaning foreign missionary. Ang kaning mga local mao ni siyang naa sa nasod nato, mga nalas Pilipinas, and then natay mga foreign mga missionaries or international missionaries mao nang naa sila sa gawas. Ang uban kay nagtudlo sila didto o nagtudlo sila didto og kaning or teachers sila at the same time missionary sila. So daghan kayong klase nga mga missionary, pero gusto na ko ipaabot sa matag usa nga diin ang pagka missionary is dili siya ingon nga sayon tungod kay kung missionary ganita number one nga ato ang buhian mao ang kaning gitawag nato og kaning comfort sa atong kaugalingon. So wala ta sa atong comfort zone, adto ta sa panggubatan. So pasabot niya na ang missionary mura tawag sundalo. So, sundalo nga diin nakigubat kita, nga diin taga-adlaw pwedeng mamatay kita tungod kay naigo ta sa bala or yun ana. Ang gusto na ko ipasabot sa matag-usa nga diin ang missionary kay grabe na to ka vulnerable matag-adlaw tungod kay si Satanas kanunay siya mo attack sa mga missionaries nga naa sa frontline. Mao na nga diin I request everyone nga diin kung naamoy mga kailang mga missionaries, even mga pastors, pray for them tungod kay naa sila sa frontline. Sila mo'y kanunay gina-attack sa kaaway, sila mo'y kanunay gina-attack ni Satanas. Kaning ato mga pastors, mga missionaries, nagunahuna sila sa ilang family tapos gi-attack ning Satan, nasakit baron na ilang mga minahal sa kinabuhi. Tapos sila kay naa sila sa field, nag-mission sila. Tapos gusto sa kaaway nga maapektuhan sila. Like pray for them, hatagan sila og igong
kusog, pray for your missionaries, and if you will, kindly, and I pray nga diin we will continue to support our missionaries tungod kay kaning missionary is kung ato siyang tanawon, they are workers of God. Dili sila ingon nga under sa tinuod nga pwede silang mahimong under sa bisan asa nga organization, pero ayaw kalimot that they are the frontliners nga trabahante sila, worker sila sa Ginoo, at the same time kita nga willing ta mo support sa ilaha. So let's not make it hard nga moingon ta nga because of the boundaries, blah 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 blah. Let's not make it hard, but continue to support our missionaries, our pastors, or bisan kinsa mga evangelist nga karon nagapadayon nga nag-share sa mensahe sa Ginoo tungod kay ato mga missionaries, they are willing to die para sa Ginoo, and I hope even for our support, for our prayer, for at least man lang, that's a great help para sa ilahana. So support our missionaries, support our pastors, our evangelists, pray for them, and if you can, I encourage you to support them financially. And lastly, mao ni siya, be part in this mission. So if tanaw nimo wala ka na part sa aning mission, be part now ni ining mission. So involved sa mao nga mission, asa inyo nga local churches unsa man ang mga mission na pwede natong ma-open, Bible studies or sharing or giving of gospel tracts bisang asa tungod kay sa sama sa gihimo na kong illustration kaganina, usahay nalimtan na nato ang focus, di ba? Nata sa church daghan tag mga activity pero nalimtan nato ang focus. That is mission. That is mission. Okay ra nga natin daghang activity sa church, hinaot din nato mawagtang ang focus mao ang mission. Tungod kay church exists for a mission. And church exists to worship God. But again, tungod kay daghan mga tawo ana ni worship sa Ginoo, missionaries existed. We are the missionaries. O we existed tungod kay para ni ining mission. So again, be part ni ining mission, be part in the ministry. Magampo kita. Labing gamhanan og balaan ng mga Dios, salamat Ginoo ni nga mensahe, salamat o Dios sa pagpahinumdum sa matag usa nga diin imong gihatagan ng matag usa og mission ug kani o Dios mao ang pagpaila kung kinsa ka nga Dios ngadto sa mga tawo nga wala pa nakaila. Hilabi na o Dios pagpaabot sa ilaha kung unsa ang kaluwasan, hilabi na sa hilabi na sa paglaom, hilabi na o Dios sa kapasayloan sa ilang mga sala. Tuguti o Dios nga diin tanang dalunggan nga namati karon, nga diin kung pipilaman sa ilaha nga naa sa mga problema karon, naa sa mga kabugaton. Lord, nagaampo ako o Dios nga din ikaw o Dios padayon Ginoo maghatag kanila og tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug ilang makita Ginoo nga diin taliwala ni ining tanan anaa kami mission, anaa kami tumong ug mao na siya nga din amo ipaabot sa mga tawo kung kinsa ka nga Dios, unsa imong gibuhat para sa amoa nga diin kani mga tawhana o Dios, dili lamang sa among tugkaran, dili lamang sa among mga pamilya, sa among mga silingan, sa among mga kaila, sa among mga higala, sa among mga paryente, mga minahal sa kinabuhi, kundi hilabi na sa mga tawo nga diin nasa gawas, kauban na mo sa trabaho, nasa eskwelahan, sa bisan asa. Tuguti o Dios sa tagig igong kaisog ang matag usa sa pagpaambit sa mong mensahe tungod kay mao ni siya ang usa sa pinaka bugat nga rason ngano naluwas kami tungod kay una sa tanan, tungod kay nagtinguha ka o Dios nga dinamo pong ipaambit ngadto sa mga tao sa uban ang kaluwasan nga wala nila nabatunan. Tuguti o Dios, hatagi og kalipay ang matag usa samtang nagatuman kami sa imong saad, sa imong mga sugo og nagapadayon og kupot sa imong saad. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen.